In the beginning, God created the heavens and the earth. Genesis 1:1. Nini pala nga teksto, mga higala o mga kaigsunan, enough na ni nga ang tao moila sa pagagamhanan o pagkamanlalalang sa Dios. Buot sa Dios nga makita unta sa tao ang iya nga gahom, pinaagi sa pagpakita sa mga butang nga iyang gihimo nga mao ang kalibutan. Mao ni ginasulti ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 2 bersikulo 19 nga nag-ingon, kay ang arang mahibaluan mahitungod sa Dios tataw ngadto kanila, kay kini gipakita man sa Dios ngadto kanila. So dayag pagpakita sa Ginoo, pagpaila mahitungod sa iya nga gahom, pagpaila sa iya nga pagka-Dios. Karon sa unsa man nga paagi kini gipakita o gipaila sa Dios ngadto sa tao. Padayon nga nag-ingon dinhi sa bersikulo 20, kay sukad pa sa pagtukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kinaiya nga mao ang iyang dayong gahom og pagka-Dios sa tin-aw na ila na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat. Busa wala sila'y ikapangulipas. So dili ta excuse nini mga kaigsunan. Kitang tanan nakakita sa kalibutan. Kitang tanan nga nahimugso dinhi sa kalibutan, nakita nato kung unsa kaangayan ang kalibutan. Kini nagpakita nga ang Dios maoy nagbuhat ni ining tanan. Apan tan-awa ra gyud ni ang tao. Nga bisan pa nga moingon sila nga nakaila sila sa Dios, pinaagi sa mga butang nga gihimo sa Dios. Giingon ni Apostol Pablo mga kaigsunan, dunay mga tawo nga nakaila og Ginoo tungod sa iyang mga binuhat, tungod sa iyang mga nilalang. Apan duna pagyutaw nga kana bitang gitawag og professing themselves to be wise. Kana bitaw nag-angkon nga mga maalamon. Unya napakyas na hinuon sila sa pagpasidungog sa ato nga Ginoo. Tanawa ra gisulat ni Apostol Pablo dinhi sa Roma kapitulo 2 bersikulo 21. Ningon dinhi kay bisan na nagpakaila na sila sa Dios, wala nila siya pasidunggi ingon nga Dios. Ni nagpasalamat kaniya, hinunua maoy ilang gihinuktukan ang mga huna-huna nga walay dapat hangtod gingit-ngitan ang ilang habol nga mga salabutan. Tanawa mga kaigsunan, tungod sa mga tao nga professing to be wise pero nahimong habol, nahimong dumpol ang ilang mga panghuna-una, dili na hinuon sila makasabot sa insakto nga pagtulunan o gisugo sa Dios nga angayang tumanon sa mga katawhan. Tanawa mga kaigsunan, padayon atong basahon diri sa bersikulo 22. Ingon dinhi, sa ilang pagka makinaadmanon, nahimo hinuon silang mga buang. Tanawa mga kaigsunan, professing to be wise, nangahimo nga mga buang. Matud pa ni Apostol Pablo mga kaigsunan. So, ang mga tawo nga moangkon nga manggialamon, apan magtuis sa gitudlo diha sa balaang kasulatan, ang sulti ni Apostol Pablo ni anang klasya sa mga tawo mga kaigsunan, mga buang. Okay? Kay unsa man di ay ang gihimo niining mga nanag-angkon nga mga manggialamon. Padayon nga nag-ingon diha si Apostol Pablo diha sa bersikulo 23. Og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisan nilag mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tawo. Tanawa mga kaigsunan, ang sugo sa Dios nga nag-ingon dili ka magbuhat sa bisan unsang nga larawan, sa bisan unsang dagwaya nga tuwa sa langit kun ilalom sa yuta, kun sa ilalom sa katubigan. Apan kining mga tawo nga nag-angkon nga mga manggialamon, naghimog mga larawan. Ingon si Apostol Pablo, og ang himaya sa dili mamatay nga Dios ilang giilisan og mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tawo. Apan unsa ang konklusyon ni Apostol Pablo niining klasya sa mga tawo? Niingon siya mga kaigsunan, mga buang. So hinuktoke, pamalandungi nga walay laing takos nga mudawat sa pagpasidungog, walay laing takos nga mudawat sa mga pagpasalamat, walay laing takos nga mudawat sa mga pagday, ug walay laing takos nga angayan
nato nga pagasimbahon ug pagaalagaron. Mao lamang ang Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta, ang Dios nga nag-provide, nag-sustain sa tanan nimo nga mga panginahanglanon, dili ang mga larawan nga hinimo kay kini mga kaigsuonan, buhat kini nga binuang. Nag-ingon dinhi mga kaigsuonan sa Pinadayag 14:7, kinsa ang takos ug angayan nga kahadlukan og pagasimbahon niya. Pinadayag 14:7, ug sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadluki ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya. Kay nahiabot na ang takna sa nga paghukom ug simbaha ninyo siya nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Busa, mga higala ug mga kaigsuonan, ang ato nga simbahon ang Dios nga magbubuhat pinaagi sa espiritu ug sa kamatuoran, dili ang mga larawan kay kana hinimo kana og mga tao nga nag-angkon nga mga maalam pero nahimo nga mga buang. Ako nagapanginaot nga kining mga pulong, mga mensahe sa ato nga Ginoo, ato kining igakasilsil sa tagsa-tagsa nato ka mga panghuna-huna, nga diin ato kining dadon, ato kining bawnon, nga diin walay lain nga takos nga paghimayaon, pagasimbahon ug pagaludhan nga mao lamang ang Dios nga atong magbubuhat, nga mao ang anaa sa langit. Ang Dios maguban ug magpanalangin kanatong tanan.